Aksyon Balita! Nabawi sa Regional Highway Patrol Unit Negros Island Region RHPU NIR ang usa ka motorsiklo nga gikawat samtang parking dito sa lungsod sa Siaton, Negros Oriental. Sumala pa sa report, nahimo ang recovery niadtong alas 2:30 ang tagna sapon, Marso 19, 2026 sa poblasyon Barangay Sumaliring sa maong lungsod. Ang nabawi nga sakyanan usa ka motorsiklo nga Honda Click 125 color puti ug itom ang kombinasyon ini nga dunay plate number 127EWA. Gipanguluhan ang mga operasyon sa Provincial High Patrol Team, Special Operation Team sa Negros Oriental ubos sa paglumala ni Provincial Head Police Executive Master Sergeant Aurelio L. Budo. Ubos usab kini sa diktang supervision ni Police Lieutenant Colonel Maria Dilia M. Piedrazuela, ang acting regional chief sa RHPU NIR. Nabawi ang motorsiklo human kinakadawat og impormasyon gikan sa usa ka concerned citizen nga adunay giingon nga giamado na nga motorsiklo sa maong lugar sulod sa pipila ka adlaw. Tungod ni nakitibayong dayon ang highway patrol team sa Siaton Municipal Police Station aron himuon ang verification o validation nga mi tultol sa pipila nga mi tultol sa pagkaila o pagbawi sa maong motorsiklo. Sa record sa botas kapulisan, ang motorsiklo nakarehistro ni Nico, residente sa Barangay Luok, Ciudad Dumaguete. Sa investigasyon nga nasuta nga ang niadtong Marso 4, 2026, mga alas 3:40 ang takna sapon, giparking sa tag-iya ang motorsiklo gawa sa ilang panimalay apan nahibilin ang yawi sa ignition. Kung nahibilin ang yawi sa ihang motorsiklo nga gatakod ra. Abot sa alas 5 sa buntag sa sunod adlaw, iyang na-discoveryhan niya nga wala na ang iyang motorsiklo. Ang insidente gikataho dayon sa Dumaguete Police Station aron mahitala sa police blotter. Ipahinomdom karon sa taga-provincial highway patrol group sa Negros Island Region ang publiko kanunay nga mag-amping labi na silang pagparking sa ilang mga sakyanan ug sigaroon kini nga dili mahibilin ang yawi aron malikayan ang pagpangawat. Balayan karon sa pagpanigamot sa RHPO NIR sa pagpanipod sa katawhan aron palig-on ang kampanya batok sa carnapping uban pa mga insidente sa mga sakyanan. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.